Naka-heightened alert ang Davao International Airport humanang nadawat matud pa nga bomb threat sa Air Traffic Service sa Civil Aviation Authority of the Philippines kon kaap. Samtang Zamboanga International Airport mas gipahugtan sabang seguridad bisan wala nalakip sa listahan nga dunay hulga sa pagpamumba. Ani report ni Jandy Esteban. Kamatikdan ang paghugot sa seguridad sa Davao International Airport. Kinihuman gipailaw ang tanang commercial airport sa nasod sa heightened alert status tungod sa nadawat nga bomb threat. Sa gawas, mas daghan ang makita nga K9 units ug mga nagbantay gikan sa nagkadaiyang law enforcement agency sa pagpanguna sa Aviation Security Group 11. Pagsulod sa airport, ginatan-aw og tarong ang flight details. Ginasusisab ug maayo sa mga personahe sa Office of Transportation Security ang mga bagahe ug guban pang gamit nga gipaagi sa scanner. Gikan pa lang dito sa entrance pasulod dinhi sa Davao International Airport, ginatarong na og check ang ilahang mga plane ticket sa mga pasahero. Pag-abot na po dinhi sa second level of security, kung mutingog ang metal detector, i-double check na pod sa mga nagbantay dinhi ang ilahang mga pockets ug ang ilahang mga bitbit. Dinidetect namin yung metal na possible na nakalagay sa kanilang katawan if ever. Kasi isa yun sa mga palatandaan na may mga prohibited item. Example, yung mga kutsilyo, mga ganun. Okay. Ang mga pasahero kamatikdan sab ang paghugot sa seguridad. Naging visible yung mga police ngayon dito sa airport. Actually even outside outside the city. May rin visible din sila. Okay, anong impact yun sa iyo pag nakita yung visible vehicle? Mas safe, secure. So hindi ka alangan. Siyempre yung security is important talaga lalo na sa situation ngayon. So tingin ko kailangan talaga na i-implement yung tama at saka dapat consistent. Upon receive the information, we elevate more stricter than previous. Nagdagdag tayo, kaya lang yung operation natin sa Davao International Airport is 24/7. Kaya dinidistribute namin. Mas gipakusgan sab ang foot ug mobile patrol sa airport ingon man ang paglibot sa K9 units. The first time that the threat was issued, naghimo na kita og mga target hardening measures na to dinhi. On top of the present security layout na to, we would like to encourage everyone in the spirit of our kining bayanihan. Magtinabangay ta, please report any suspicious activities. Samtang gibutyag sa Kaap Region 9 nga mas gipahugtan sab nila ang seguridad sa Zamboanga International Airport isip usa sa major airport sa Pilipinas. Bisan pa man wala nalakip sa bomb threat area, nagpahigayon ng Kaap og security precaution. Ginabawalan ang mga taong gusto lang magtambay sa airport og dili pasahero. Isa na yon, we limit the number of people going to the airport. Yung mga hindi naman talaga pasahero, hindi na namin pinapasok sa terminal building o kaya mag-standby dito po sa airport. Hugot sab ang ginahimong pag-inspeksyon sa mga bagahe o gamit sa mga pasahero pasulod sa pre-departure o terminal sa airport. Kanunay sab nga anaa sa alert status ang Zamboanga International Airport aron masiguro ang seguridad sa mga pasahero. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.